Hi guys! Di amin ni BBEC guys. Sasakyanan siyang ninang, yang nanay Jenny. Kay itreat siya o kuan guys sa Jollibee. O dara si Bibi o. Hii! Bibi! Hi sa! Wa si nanay man. Ate. Awa si nanay man oy. Na-thank you nanay. Da si Jollibee dia, da si Jollibee, kaon sa Jollibee. Lalo si Jollibee. Hi Ibe. Nga mo. Okay. Very glad. Ning laag si Isi di ami sa Megabyte. Gaban-uban mi ni nanay. Bibi, tanaw sa. Dali sabi, tanaw sabi. Tanaw sabi. Ha? Dara si Bibi da. Hi Bibi. Laag si Bibi. Laglaag first yung nakasud sa BQ Mall. Oh, nanay. Guys, na birthday ko guys. Pakal sa pud guys. Diya guys oh. Agaho ang iyaan nga gwapa guys, nga birthday ka 63. Di ako diri guys. Hey, ikatulong tuig na akong kumaon diri guys. Mga unta guys. Diara oh, darag how ka pakitaw na mo sa iyaan nga gwapa. Darag hong iyaan nga gwapa ga birthday guys oh. Dara! Muna ko yan nga gwapa. Oh, di ba? Wabre ka kibaw nga vlogger na koron. Di mo to oh. Lalo. Wa lagi gala ga video ra guni na. Di mo to oh. Ah, da guys oh, sana all. Sana all may ganito pero lami jud nag 1,000 pa ni guys. Diba kad ay nahagpungan. Ah, da guys oh, 50. Ga-video ra manggod ko. Katawa si Ja. Di ka mo tawag ga vlogger na koron. Da mga unta guys, balik og ingod guys oy kay mukaon pa ko guys. Hi guys. Karon pa ko naka-type sa akong giingon guys nga naga-type ko sa kanang para sa tawag sa kasnunon. Nabisi mo ganiha bunta guys kay live special na bunyag. So karon ako nakakaba guys. Nag-type ko guys. Ani tawag sa kasnunon ni guys.
na guys. Yan na guys. Kaduhanin akong gama guys. Ang first akong gama, maumanog tawag ni karong November 28. So kanip guys, ang ikaduha December 5 pa ni mo man guys, pero akong gigamandaan. Okay, magama pa man po kung permit ani niya guys. Diya guys. Mang snack ta guys. Mang snack ta og unsa man ni. Dito guys. Kuara ni siya guys, sudlanan. Sudlanan ra ni, pero ang sudlan ni guys diara. Torta. Homemade torta. Puso ka ni siya nga torta guys. Mapit na alas 3 guys, ting snacks na. Yeah. Pero sa opisina guys, mingaw. Mingaw guys. Uy, bilis. Bahaw-bahaw guys. Dito yung mga bahaw-bahaw guys, uy. Kapti kay sila guys. Kapti ka dyan yung mga titod, hulmigas, kani bahaw-bahaw guys ba nga. Musugad managan guys, mura mag-night ilong. Gidugok dahil guys. Ako mo ko nang gipagawas guys kay nang hiling ko adto ba pag kuan ko mura magnaay nang humot. Diya di ay nakalimot ko. Juga may noon po ni mapanos ng torta guys, ato pa manilunis. Snacks ni sa mga katikista guys. Kay na-practice sila guys sa first communion. Practice sila. Yan na snack sila niya, wala na hurot, yung hipos guys. Diya na ukban na ginaho. Nangamos na ako ron guys. Hindi tatag pares ani guys. Hindi magaling tubig. Pares. Ako na rin ko ikuan ito guys. Kanang say nga na. Sito. Pwede pong sito i-pares pero dili lang siya bugnaw. Gila. Ako sa nipuson guys ha. Hi guys, I'm back. I'm back. Naman ako guys. Diya guys. Ito wala na ba to siya kuan? Dito dyan. Lagi. Guys, balin ako guys. Ring ako ang Puerto Rico. Aray ko. Balin ako guys. Muna yung akong lugar. Yan na ako na pa. Kunyara rin ako papermahan sa kari guys. Hindi ka humanog. Tawag. Dalag sito guys oh. Muna kay pares guys, ako ang snack ko nun na torta. Kaon sa ta guys. Nilabo pa itaw. Na may misa ron guys. Lasing ko. May tao guys, kaon sa naman ko guys. Kaon ta.
busok siya guys nga torta. Kaya po yung bang torta guys nga kuklaon. Bawag dun sa ka napagluto. Ano yung busok? Liwat sa kakaon. Liwat sa nagkaon di ay. Busok. Mingaw, buntuan ni guys. Oy, bebe na may tagay. Mingaw. Uman ako kaon guys. Uman ako snacks. Kaurot ragupog ko og tulo ka hiwa. Basta kay nga na guys, busog na. Diya. Inom sito, inom og tubig. Dira, uman ako kuan kanang snacks. Diya, watuwat na po doon guys sa mga tawo na manhi, magpamisa. Guys. Itreat agawang anak sa iyang ninang ngapon dito may Jollibee kay agawang anak jamang giingnan nga ikaw ba nun akong Jollibee basta di ka mo duol. Andiya karon kay kitimanan man na sa bata di man malimot ang bata magsige maingon nanay ibe. Matang nga nakaadto sa may Jollibee gahapon guys niya kay di off man so may trabaho luto nga dito may Jollibee gitreat akong anak kaon siya Jollibee guys agawang anak lipay kaayo kakita ni Jollibee pero unsa ka po'y reaksyon niya o kung makita atong gamaskot nga Jollibee si mo kuan mohilak madlok kaya wa pa man siya kita o gamaskot si madlok jud kay nilihok na si Jollibee dahil kayo lubot. Kalingawin to ng anak. Ano yung mga bata guys no? Mga sa Jollibee yun. Ito dyan sila Jollibee. Di makdo. Magdeke-deke. Ay, bye guys. See you later. Alligator. Guys, medyo gabi guys. Diyan ako sa mua guys. Ga-burn out diri sa mua guys. Oy, kaduha jud ang hugna guys ang burn out. Dito pa ko sa opisina guys. Ga-burn out na daan. Mato nga gidadali ko guli guys kay galakaw ko sa kalsada labi-labi ngit-ngita. Unja karon din ako sa mua. Madyo gali guys kay naka-order mi og suga guys nga diha sa Shopee kanang solar di nagamit na mo guys. Diya karon guys, magaluto ko sa mo ang sudan panihapon. Kuan ginisang munggos, kung lutuon guys. Diya ngit-ngit guys sa gawas guys. Oh. Na ngit-ngit ka adso, madyo gali kay nami suga lagi na order sa Shopee. Na kuan kanang sige guys, magluto sa ko guys. Gawang ingredients guys. Lamas, karne, baboy niya. Ako sa ning kuanon guys, gisahon una ning kuan karning baboy guys. Ngit-ngit kayo guys. Burn out.
na ang ahos sa Bombay, guys. Humot na tayo, guys. Yan na to ang kamatis. Next is luya. Yan kaya kung magluto-luto, guys. Sahay, ang lutoon raywa. Ahay, bisa ngit-ngit guys, hala birada. Birada gadod. Okay. Kita magpugig luto guys, wata isuwa. Sa isuwa sa panihapon. Okay kay tubihan po sa umbana o latag munggus guys. Lot na kayo guys. Humot na humot. Humot na. Ang kahumot guys. Ulam na. Ito kayo guys ha. Yan guys. Ito nang ilunod. Agato ang kuan. Munggos nga gilatan. Ito kayo guys. Nato kayo at munggos. Kumot kayo kuno guys. Nalumbay. O nanilingan. Lato kayo guys. Oh, pero butangan pa na ito nag-water. Ito butangan nag-tubig. Parang munggos alone na ni guys. Kaya pero ting. Oh! Oh! Ato na ka sa gawas. Wow! Ato na ka sa gawas ka. Ato ka ni Papa ha. Ukawang ka ni bebe. Oh! Oh, hi guys. Yan mong baby guys. No. Kabut na wala nila ginihagol, you know. Di sakal-sakal, wag, you know. Di football, soccer. Itong dugang tubig guys. Football. Kay perting latuka guys. Oh. Ang kawas ang kahang dako guys. Kinahanglan man og dako-dako guys. Kay duganganan man natong tubig. Yan guys, oh. Timplahan ni mo gang. Wala ra. Atura to bibikaw. Kanara bay has bibi. Ala na yas. Okay. Hala, hala. Ito sang kanan timplahan guys. Asinan na nato guys. Sinasin. Suwaw, suwaw, ito. Unya. Suwaw, eh. Oh. Itsinan. Ayo, idak-dak lagi kay mama. Awa, awa. Gisagulan ni uguan guys. Yapi laglata sa munggos ang gabi. Tangan pamantan ni og kalabasa guys niya wala na wa man ko kapalit dag kalabasa diyan nagpalit ko karong kalabasa guys. Wahi na guys niya perting ngit-ngita diri amo guys. Okay. Burn out. Gani hapong kadlawon guys ka burn out diri. Yeah. Burn out balik mga 4 kapin. Balik og siga. Burn out po balik. Lami na guys. Nauna po tani. Luto na. Muna na to kayo guys. Luto na guys. Tara guys oh. Kami na kayo guys. Bye guys. Mga nami guys. Kay gutom na.
nukos guys, why bili? Hinatag po ni, ga-share mi sa mong mga sudan guys, nga mga una mi guys din na naghukad na guys.